Hello guys, good morning! Merry Christmas to Lubas! Here in the Philippines and abroad. Ako si Nini Gargar, mohatag na pod ninyo og weekly horoscope from December 25 today, this Christmas, no? Karon nga Christmas up to January 2, 2025 sa New Year, guys. So, dili ta maglangan, magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. And the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, karon guys, atong ipadayon, no? Atong ipadayon ang hatag ninyo og horoscope or kapalaran, guys, no? And Visayan version, no? Okay. In Jesus' name. Ang nataw sa January, kalit siyang nahiknal sa mga nasabtan niya sa palibot. Dili siya gustog hasol, dili siya gustog samok. Mga karon gi isa-isa niya interview og unsay mga balita, og unsay iyang nakatunan, og unsay iyang role sa iyang panarbaho kay dili siya gusto og dunay magkamali. Nahikugang siya sa mga tao nga dunay mga pag-alagad nga nindot og maayo, limpyo, nga wala gi mali. O kini ikalipay niya pag-ayo. Ang iyang pag-alagad karon okay, og nasa himuot siya sa mga balita nga dugay na niyang gihandom og kini niabot ra gyud. And then February, wala siya makatugad kung sa iyang buhaton. Apan mahimut-ano ra siya gihapon malipayon tungod sa mga talagsaon nga mga message nga miabot siyang kinabuhi o gini gikahimot niya pag-ayo. Okay. Then March sa doon na po'y pag-alagad karon og dili siya gusto nga masamok iyang saman. Dili siya gusto samukon iyang panarbaho tungod kay dili siya gusto nga dili perfect kini. Malipayon siya kaayo karong adlaw tungod sa pag-celebrate sa Christmas o wan sa iyang mga suod sa kasing-kasing. Then ang April do na po'y pag-alagad karon. Nakatugkad siya kung unsa giangay niyang buhaton alang sa paglawig ug alang sa pag-uswag. Mahimut-anon siya apan do na siya kakulangan. Dunay kakulangan ang iyang mga kahimuot. Dunay kulang alang niya kay wala niya makita ang mga tao nga nagmahal niya sa hingpit. Then ang aduna po'y pag-alagad karon sa mga siya nag-celebrate sa Christmas uban siyang mga sud sa kasing-kasing. Mahimut-anon ug malipayon siya kaayo tungod sa naanda niyang mga buhat ug malipayon siya kaayo og naanda niyang pag-alagad. Karon na siya plano nga siya mo lawig or mo travel o kini gikahimot gyud niya pag-ayo tungod kay dunay mga balita og dunay nasaksihan niya nga kalipay nga mahimong iyang maangkon. Okay, congrats. Din ang June adunay po'y pag-alagad karon nga nice. Malipayon og mahimut-anon siya kaayo og mahimut-anon sab iyang pag-alagad og pag-andam alang sa umabot nga panahon. Then ang July kalit siya nga nahipugwat sa mga balita apan karon nakatugkad siya nga kung siya dunay pag-alagad himuon niya pag-ayo alang sa pag-uswag sa iyang kinabuhi aron malipayon ang tibok banay. Then ang August kalit siya nga nahuknol sa mga balita og wala siya kasayod kung unsay iyang buhaton tungod kay dunay mga pag-alagan nga dili pa klaro nga buhatonon mao nga himuon niya karon og mag-alagad sa mga ayo og mahimut-anon nga pangandam alang sa umabot nga panahon. Then ang September aduna po'y pag-alagad nga maayo na mahimut-anon siya malipayon tungod sa Christmas nga gi-celebrate sa tibok banay. Mahimut-anon ug malipayon siya tungod kay dunay pag-alagad nga maayo og mahimot siya pag-ayo karon og sa umabot nga panahon. Then October, mahimut-anon karon ang October tungod kay doon na siya pag-alagad nga hingpit og nindot. Mahimut-anon siya sa nadawat niyang mga gift uban sa pag-alagad sa maayo og matarong at kinabuhi sa iyang tibok pamilya.
November, ang November do na po'y pag-alagad karon. Nasol siya pag-ayo kung say angay niyang buhaton kay wala pa'y mga balita nga maayo og mahimut-anon. Karon nakatugkad siya nga do na gyud mo message niya og kiri mao gyud ang pag-alagad sa mga pagampo pangandam og sa umabot nga panahon. Hinuon pagkasunod adlaw do na nay balita alang sa kahimot alang kaniya og kalipay nga wala dama. Then December, ang December mahimut-anon usab kay sa pag-celebrate sa iyang sa iyang unsa man sa iyang uban sa iyang mga kasuod sa kasing-kasing sa iyang pamilya og kini gikalipay niya pag-ayon naghanda sila alang sa ilarang kaugalingon og dili sa ubang tawo. Hala, mao nga karon mahimut-anon siya uban sa nakita niya niyang mga kasuod sa mga anak og sa iyang kaugalingon. Wala siya mag-interest og imbitar sa ubang tawo tungod kay wala sila labot sa budget. Sa mukha yung balita o kini kalip siyang mahimot og nahinuklon sa mga balita tungod kay dili din nindot nga ang tanang panahon malipayon na usay masub-anon. Guys, mao na ang Natal sa December. Okay guys, ako no nag-celebrate ako ra isa. sa hotel gihapon ko guys, wa ko kalakaw mo simba ko karon. Na? Okay. Merry Christmas to my beautiful family, relatives and friends sa Philippines and abroad. O karon si Nini Gargar kay wa pa ko'y kaon. Moingon. Goodbye. I hate to see you go. But have a good time. So long I miss you there I know. But have a good time. Have a good time to all of us guys. God bless. Mga buhay po. And Merry Christmas. Mwah.